Wisit ka dugay ba sa liding-lidi? Ulat lang direct, i-chat na nako. Kalma lang, direct. Ayaw. Pipi! Mana ako nang gitawagan, panulong ng Paano proxy. nga? Relax lang. Proxy na, proxy na. Relax ba? Ayaw sabay sa init sa panahon Aktor ba? ba? Ang aktor ba? Masato na itong aktor ba? Para kuan ba? Kondisyon mo acting ba? Tinood na direct. Kana. Marjong production ba niyo? Kabalong nagakuha na tag mga artista dere. Salamat kay direct ba? Kay tungod sa pag-acting-acting ako. Napalitan ko ni magbagong sapatos. Huwag ni no. Shati sa Ragod PE. Atay man eh. Karon pong experience aning mag-inom nag-shooting ba? Ay, nagkalampag dila. Reklamador kay ka na itong amo. Direct Marjong! Direct Marjong! Baby, pakita ko sa picture sa gitong Ay, pakita mo no. Tara direct ko. Papa kay direct ko. Ano? Siding-lidi niya ka na mo bagay ano ya? Bagay ano? Murag di ano to, madam. Kondisyon mo ba? Kondisyon kayo. Awang carbo. Kondisyon kayo. Alam mo, ngayon. Sino? Kinilis kopi ko. Diya dapit. Yes, madam. Okay. Basta timan niya sunod mapautang kag karne paningla pod. Bet magud ang nangutang gud no. Okay, let's go. Let's go na, let's go. Kainit kayo. Madam. Hey, guys. Paningot pa ka, madam. I-guide siya. Si madam. Pangit ko. Si madam. Dahil sa madam. Okay na ni sa mga direct. Okay na na. Gusto ka itong view sanang bayana na. Ako kay Bingka ba? Direct. Gawaris. Murag naabot na direct. Daraw. Asa? Daraw. Dahan-dahan. Tagad ko pa niyo. Kuan ka, gipaningot ka. Muna siya direct. My God, good. Tara. Bawala imong Kaya wala beauty. si Derek. Oh, perting gwapa ha? Ano sabi? Kita direct ba? Piste ni mga kalayo ka manani. Sig, alayo umamang ko na siya. Prayar, prayar man. Awa ko lang kay Gaping. Darat-tanan mo, daray mo schedule oh. Si Derek. Time sa Pabs. Ano yung artista ni? Ako lagi na direct. Tanawang na nga na oh. Daw. Mau na oy oh, tawar agud na oh. Nati mo rag. Pero time sa nalagi na yung mga kauban ni. Isa raman akong gitawag. Ay, Tara. Hi, Derek. May buntag. Ay, basig mao na yung muha ko tong basura direct. Direct mo na pares mo sa direct. Derek, mga tuyabong mana ang isa managtaray baboy nga karni. Tiat ang tambay ah. Pila ko kay ginalibak kanila ay. Asa Mio? Mo na ning liding-lidi. Pwede na siguro na direct. Uy, may lain makuha proxy gun. Isa man ang liding-lidihan na oy. Kuan lang gud ang TF anak anong mga gamaya lang. Oh. Excuse me, for your information, dinni basta-basta mo ang kuan, lady. Yes, true. Kabalo ba mo nga outwinning ni siya? Ni maulo ko. Anyo? Ay, napalabi mo. Dili oy dapat proud ng gud si mo hanu. Gusto maulo ko. Uy. Gidugo man ka. Wala man ko gidugo. Natulog kagabi gilingkuran ako imong naon. Tsaka jud kay ka ay, wala kay batasan ay. Maresugdan na natong first scene be. Ang binaling lady dere be. Derek, pwede mag-ask kanang kinsa ang leading man dire. Pila ko madam kapos siya madam oh. Sa man ni prank ni? Public prank? Si Frank. Ako'y personal assistant ni direct. Ay pila ko katuna ka number 9. Ay, nang gasol. Ay, Daray mo liding man ah. Seryoso, Derek. Pwede direct. Uy, na-overwhelm ko. Paminaw mo sa ako ang kuha na director ha. Yes, Derek. Leading lady mga ka. Yes, Derek. Pero pwede mo beso-beso sa Derek as welcome as partner in the work. Pwede ba na direct? Mubeso Sige, ko, pwede Derek, na, ha? pwede na. Mubeso ko. Akong i-demo ang first scene ninyo ha. Simple lang man eh. Kikinangon man gani kaya pina-abrupt man gani atong project. Sige, Derek. Go direct Marjong. Relax lang ka diha ha. Okay sige direct. Sige silpon sa direct. Trabaho. Cheer. Direct Marjong! Direct Marjong! Grabe gini si direct mo direct oh. Inyong first scene na sayo na kayo. Maminaw ha. Magtinutukay lang mo. Sige direct. Tinutukay lang. Ako i-demo. I-demo sana ako. Anong makita nimo? Go direct! Go direct! Go direct! Demo. Tinutukay lang yun. Why ba yung buhaton? Tinutukay lang. Game. Kuha niya. Grabe si Derek. Oh, mura magpalos. Di ba direct? Yung kusi mo ha? Di na basta-basta nga extra. O sige na. Sugda na. Pastor mo. Okay. Sige ha. Hoy, cameraman. Ay ba? Puti kamay na. Lights, camera, chula. Sige na, be. Next scene na, tabi. Go. Tablin sa dirabi. Ekstra naman ka. Masahiro na dito ka. Direct o direct? Oo. Next scene ninyo ha. Magkaon lang. Paminaw ha. Magkaon? Kaon lang. Hingtan lang kanina. Wala ka lang buhaton. Kaon lang. Kasi kaon ng Derek. Basta na. Sige na. Daplin naman. Daplin. ako ko direct. Daplin na. Mga uy. Sige, madam. Sila yung dua dia. Madam, sige, madam. Sige. Lights, camera, chula. Hindi ako ha.
Natural man eh. Direk. Balik talent! Pakaunan ng biskwit. Next scene na be. Gusto mo fighting scene na? Tama to, Direk. Tama na lang, fighting scene na. Tama, plaster mo diya. Plaster. Fighting scene na. Fighting sina. Oh, imo ang builet. Kanang tripan siya sa mga tambay. Imo siyang protektahan. Gusto ko, ginigyan na dyan ha. Kaya na mo na. Yes. Kana ba? Sige, plaster na. Pero bago na, gusto sana ako makita ang acting skills ni leading lady o gilugan sa lalaki. Asulod na ko ni Direk. Oh, sige, diyan na ka mapasok. Down sa mga inaktingan. Gusto ko, kalmado lang. Oh, sige. Kalmado lang. Anak ko ba nga, kalmado lang o gilugan na kag mga lalaki. Normal na na, Direk! Talent. Baby, next scene, be, katong fighting scene na. Fighting Go. Tripan ang boylet, ha? Tripan ang boylet. Choy, patisoy man kay ka. Lights, camera, chuta. Lights. Come on. More. Boss, makaya ang lawas pero ang baba di makaya. Mga bulok man mo, ako ibala na, be. Huwag kang mag-alala, Boylet. Protektado kita. Di ba kaya, Direk? Di ba kaya? Gisaniban eh. Ni Satanas. Saniban sa tanas. Gisaniban kayo Satanas. Hindi na ako kaya, oh. Taka ka si Ruli, magugo. Yeah, gisaniban ka Satanas. Ay, ko ka. Si Ruli lagi ko. Si Rolling nga Satanas. Si Ruli nga sa tanas. Ruli, magugo nga. Manuruyag isda dito, ha? Ha? Gisaniban ka Satanas. Ginang ako si Ruli. Liman saba. Bili ko na magparuli-ruli. Anak ko, fighting scene, binigyan na. Uy, magkaya to. Gibuhos lang yun naman mo acting. Natural naman kayo ni Direk. Testimony, leading lady. Mautan tag viewers, ani.